Tita. Ah. Nakalaki ka diya, tita. Malalaki ka diya. Kalipangon, di kilaki ka diya lingkod. Naglingkod ko nga rin. Kaya nagpaabot ko nimo. Diin man ka di ay. Nganong karon pa man ka? Kay magpailo ko. Kuhain ko dito tubig. Iluhi ko kay. Nalibang ko ni Ari. Lakaw na. Dili ko mailo ni mo, tita, ay kay. Baho man kaya niya imong tain ni mo, tita. Unsa man imong gikaon, nagkaon kag patay? Ang baho si imong kain, tita, bakay mura mag bahong patay ang ilaga. Kada tita, di ko mailo ni mo, di ko magtubig at di ko magtubig, tita, kay baho kay tain mo. Anya, naa na siya ng imong pagka-arte. Sige na. Kuhain ako nga to kay wa nagilangaw na ko nga ri, gilangaw na ko ha. Ang tanawa ha. Oh, tanawa. Tanawa gilangaw nag akong lubot, gilangaw nag akong lubot. Ako nakuhain ako nga tubig. Sige na, kay gilangaw na gilok na kay akong lubot. Gilangaw na. Ano? Unsa ka ba? Kahila sa balibot. Abay taing humot. Unsa man ka, oy? Kamatay di ka. Di naman ginanormal ang baho ni imong tae. Di madala, tita, oy. Di madala gyud, di ko mailog gyud, tita. Anong pagkabawag tae ni mo tae pa na? Tita, dili man na tae nga naa nang milit imong lubot. Mura man naglata nga. Ba't itaw ako nakasabot ng minsan ng klasiha sa patay nga nag-ungong niya ng imong lubot ako pagkabahuha gidana, tita, di madala, tita, oy. Nagbawa, tita. Bawa kay tita. Ganahan ka, tita, panugo lang dito lahat. Pag di madala, tita, bawa kay niyong tayo imong lubot, oy. Anga, pagkahilas ba nimong bata ka? Naabagong tayo mo. Unsa ba imong nakita ning akong lubot? Unsa bang klasehang patay nga tae man na? Pagkahilas ba nimo? O hala, ug dili kang moilo. Lakaw pauli ngadto kay ako na lang ning i-ed ring sa sakyanan. Naaraman din nga naman makakamang kong ilo. Pwede raman din i-ed sa sakyanan ng tae ko.